Gibaharan karon sa General Santos City LGU ang mga tricycle driver sa syudad nga di pahimuslan ang mga delegado sa Pinoy Games nga anaa sa syudad. Kini human nga usa ka tricycle driver ang gireklamo nga nag-overcharge og pliti sa mga delegado. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Welcome to General Santos City National High School, Batang Pinoy Delegates. Batang Pinoy, beware, ang ibang tricycle drivers ay mapagsamantala sa pamasahe. Never magpaloko dito sa Gensan. Pero generally, mababait ang taga-Gensan. In case gusto nyong magpalamig, napakarami naming malls. Oops! Itry nyo rin ang aming signature tuna dishes. You will surely enjoy your experience here in Gensan. Kini ang gisuwat sa usa ka individual sa usa ka blackboard sa usa ka tungaan sa General Santos City nga nagpadayag og pagkadismaya kalabot sa mga tricycle sa lungsod. Ang maong post dunay kalabutan di ay sa overcharging sa pliti sa usa ka tricycle driver sa pipila ka delegado sa Batang Pinoy nga nangabot sa bus terminal sa Gensan. Nagpahatod kuno kini sa usa ka billeting school nga tungaan sa Gensan apan gikubrahan kini og 250 pesos nga sukwahi sa legal tricycle fare matrix. Medyo pan lang, hindi nakuha yung plate number, no? Kasi kung nakuha lang plate number, agad-agad sana, pinahanap na natin kaagad, no? Apan sa gipagulang mensahe sa Traffic Enforcement Unit sa Gensan, nailhan ang maong tricycle driver, human na beripika atol sa pakiginabi sa mga delegado nga na biktima. Ginaimbitahan na kini sa buhatan aron manubag. Ginakuwaan pa kini og pahayag. Ana lamang sa 15 pesos sa nagunang 4 ka kilometro ang regular fare sa mga tricycle. 12 pesos lang ang mabayad kung estudyante, senior citizen o person with disability. Dugang piso lang matag usa ka kilometro ang madugang. Sa mga musupak, pwedeng kansilahon ang prangkisa o posibleng dili na gyud mahatagan pa og prangkisa. Well, sa ganitong may okasyon at may mga bisita tayo, ako I will recommend cancellation ng franchise. Kung wala siyang franchise at aplikante pa lang siya, disapproval of this application for franchise. Kung wala talaga siyang application, papailan natin ang kaso sa LTO. Sa mga mabiktima, mamahimo kining magsumbong pinaagi sa pagtawag sa mga numero nga ma-flash sa screen. Mamahimo sa bukuha o gulagway sa plate number sa tricycle, lakip na ang driver. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.